Maayong adlaw. Gapadayon kita karon sa atong health series number 6. Ug ang atong tun-an karon may tungod sa tubig. Dinhi niining atong health series, ang atong focus mao ang healthy ug baskog nga mga lawas. Ug aron healthy ang atong mga lawas naay usa nga importante kaayong butang nga kinahanglanon kaayo sa atong mga lawas nga mao ang tubig. Ang limpyo, tin-aw ug mainom nga tubig mao ang pinakasikat ug pinakamaayo nga imnonon sa tibuok nga kalibutan. Dili mao ang mga bino, ang mga kape, ang mga soft drinks, ang mga fresh juice, ang mga milk tea, ug mga shakes ang pinaka-espesyal dili. Apan maogay winner sa tanan ang tubig. Kung ang halos tanan natong gaimnon, pulihan nato og tubig, panangitan tanan natong gaimnon nga mga soft drinks or juice or mga milk tea, kung halos tanan nga atong gaimnon, pulihan lang nato og tubig, mahimo nga mas limpyo ug mas healthy ang sulod sa atong mga lawas. Hisgutan sa nato ang tubig kung unsay iyang mga kaayuhan. So kini ang kaayuhan sa tubig. Pamati gyud ta kay importante ni. Maayo kaayo ang tubig kay gapahamis sa kutis. Maayo kaayo ang tubig kay galimpyo siya sa dugo. Gapahapsay sa function sa mga kidney. Gatabang sa pag-reduce og timbang. Galana sa mga luta-luta. Gahatag og energy. Gatabang aron makalibang ta matag adlaw. Importante kayo na. Gapamaayo sa mood or sa mga feelings, sa mga gabation. Gapamaayo sa atong feelings or mood. Gapagatas sa tutoy, sa gatutuyan. Ug daghan pa kaayo ang kaayuhan sa tubig alang sa atong mga lawas. Kung hilig kita sa lahi nga mga imnonon kaysa tubig, sama sa soft drinks, juice, coffee, beer, wine, milk tea, ug energy drinks, sama sa kubra, ug talagsa kita mo inom og tubig, bation gyud nato dili madugay nga luya ang atong lawas. Mudako ang atong timbang. Mudako ang atong tiyan. Ug daghan pa ang dautan nga mga timiilhan nga atong bation. Ang mga energy drinks sama sa kubra naa sila'y mga side effects. Sama sa anxiety, paspas nga pitik sa kasing-kasing, heart failure, insomnia or sa ato pa dili gakatulgon, dehydration or sa ato pa pagkauga sa lawas. Mo'y side effects nga bation nato kung sige kita gainom og energy drinks parehas sa kubra. Ang coffee, kung masubrahan, makapataas sa BP. Maayo man gyud ang coffee. Ganahan kahit ta mag-inom og coffee sa buntag, ug maayo na. Pero kung over ang atong pag-inom og kape, makapataas sa BP. Ang soft drinks, sama sa Coke or Royal or Sprite, daghan kaayo silag dautan nga side effects. Sama sa obesity or overweight, sama sa diabetes, heart failure, problema sa tiyan, cancer, liver damage or damage sa atong atay, pagkabaog or dili makapanganak, gabok nga mga bukog or ngipon,
and dako ang ilang pagkahatag nga damage sa atong kidneys. Kung mo-appeal kita sa mga events, panangitan na ay family reunions or na ay wedding or party, kung mo-appeal kita sa mga events, kasagara na ay giserve nga mga juice or soft drinks, mineral water. O bisan asa kita nga mga kananan, go-offer sad sila og service water or libre nga tubig nga mainom. Maalam kita kung pilion nato ang tubig kung naata sa mga events or kung naata sa restaurant or kananan. Maalam kita kung tubig ang atong pilion nga inomon. Dili ang iced tea or soft drinks or mga juice. Mas sikat ang tubig nga inomon. Og utukan kita may tungod sa atong health kung ang kasagara natong imnon tubig ra. Bisan kung gakaon kita sa gawas or naa kita sa mga party. Daghan ang timaan karon sa kalibutan nga ang mga tao naka-aware na sila sa pagkaimportante sa pag-inom sa tubig. Halos tanan nga mga tindahan na sila'y baligya nga daghan nga mga sudlanan, klase-klase nga sudlanan para sa tubig. Ug maayo kung mopalit kita og kaugalingon natong sudlanan sa tubig ug kaugalingon pud nga sudlanan para sa atong mga anak. Ang pinakamaayo, akong tambag lang, ang pinakamaayo nga sudlanan kung makapalit ka is mga stainless. Mahal-mahal sila, pero bisan 20 or 30 katuig ang mulabay, dili sila madaot. Maayo ang mga stainless nga sudlanan. O mas healthy sila kaysa mga sudlanan nga plastics. Kay ang plastics, naa sila'y BPA nga toxic para sa atong lawas. O kung sige ka gadala og mineral nga katong sudlanan sa mineral nga tubig o katong imong sudlan, okay man sulod sa pila ka panahon, pero pag kadugay-dugay, magsugod na pag-breakdown ang mga BPA nga naa sa mga plastics o makahatag sila og ka-toxic para sa imong lawas. So mas maayo kung naa kay durably nga sudlanan sa imong tubig, katong stainless. And then, maayo kung himuon nimo kada buntag nga habit ang pagbangon sa buntag og pag-inom og usa ka baso nga tubig. Unya, hugasi ang kaugalingon nimong sudlanan og apil ang sudlanan sa imong mga anak, sudlanan pud sa imong bana or asawa sa ilang tubig, hugasan sila og butangan og limpyo nga tubig. And then, tibok nga adlaw, bisan asa mo, pagdala og tubig. Ug ayaw kalimot sa pag-inom sa tubig. 8 ka basong tubig ang kinanglanon sa atong mga lawas matag adlaw. Ug sobra gani kung gatutuyan ka o kung singtanon ka. Dapat matag 2 or 3 ka oras, makaihi ka ug tin-aw ang kolor sa imong ihi. Mo'y timaan nga healthy ang imong mga kidneys, ang ilang function, ang imong pantog ug insakto ang imong gaimnon nga tubig. Mo'y timailhan. So may kung every 2 hours or 3 hours, mangihi ka ug ting-aw ang kolor sa imong ihi. Walay panahon sa atong kinabuhi nga bawal ang pag-inom sa tubig. Gawas lang sa nawad-an og panimuot o nakuyapan. Ayaw sa paim na og tubig kay basin makasulod sa ilang baga. Or kung na-admit ka sa hospital og gibawal ang pag-inom og tubig kay basin gidextrose ka. Or basin ipapuasa ka sa doktor para ma-blood test. Kadtura ang mga hinungdan nga dili kita mo inom sulod sa gamay nga panahon. Pero daghana ang imong pag-inom sa tubig
ug daghana ang pagpainom sa imong anak, sobra kay sa normal nga 8 ka baso every day kung gasakit kamo, kung gitipdas kamo, kung gahilantan kamo, or kung gasingtaon kamo. Apil ang gawas sa atong mga lawas, gakinahanglan kaayo og tubig. Dili lang ang didto sa sulod, pero bisan diri sa gawas. Matag adlaw, kinahanglan nga maligo kita aron mahugasan ang daghan kaayong mga bakterya nga nakapilit sa atong mga lawas matag adlaw. Kay musakay ang mga bakterya sa hangin o mopilit sa atong mga lawas. Kung kulang kita og kaligo, gabalayan ang atong panit sa mga bakterya. Ug lain ang atong baho. Ug tubuan ang atong lawas og mga impeksyon o mga problema. Kung naay gakahadlok og subaw, mag-init lang og tubig ug magligo sa balay. Bisan unsa nga paagi, basta lang nga maligo ang lawas matag adlaw. Bahala kung malaktawan sa pagkaligo ang ulo. Okay ra kung ang ulo kaduha or katulo ra maligo sa usa ka semana, pero ang lawas kinahanglan maligo kada gyud adlaw. Ug kung liguon nato ang atong ulo, naatay dalikyatan sa nga hisgot mahitungod sa shampoo. Kung liguon nato ang atong ulo, gamay ra nga shampoo ang kinahanglanon. Kanang igo lang mo bula. Dili maayo ang daghang shampoo alang sa atong mga ulo ug alang pod sa environment. Og may tungod sa isabon sa lawas. Mao ang humok nga sabon parehas sa baby soap. Dili kadtong antibacterial or kadtong perfumed nga sabon. Kay kadtong antibacterial ug kadtong perfumed nga sabon, daghan ang chemicals ni ana. Musunok siya sa imong lawas ug dili maayo para sa imong lawas. So ang atong gamiton nga sabon katong humukra or plain lang nga sabon parehas sa baby soap. Ibalik sa ang atong hiskot sa pagligo. Bisan kung gahilantan kita o gahilantan ang atong mga anak, kinanglanon ang pagkaligo ug dili makadaot ug dili makapalunod sa sakit. Makatabang hinuon nga dali kita mabaskog ug dali ta maayo. Kung gahilantan kita, maligo gihapon kita sa inadlaw nga tubig. Kung gahilantan ang atong mga anak, ligoon gihapon sa inadlaw nga tubig. Makaparelax, makapahapsay og ang pinaka-importante, makatabang ang pagkaligo sa pag-ubos sa hilanat kung taas ang hilanat ug makalimpyo sa panit aron dili balayan og bakterya ang atong panit ug madugangan hinuon ang atong sakit. So importante bisan kung gahilantan kita or ang gahilantan ng atong mga anak, magligo gyapon ta kada adlaw. Naay mga fake news nga hisgutan nato agi pagsira. Fake news. Dili ta makaligo kung gikan ta sa workout or kung gisingot kita. Ang tinuod, mga 20 minutos gikan sa pag-workout o gikan sa grabing trabaho ug singot, makaligo man ta ug makatabang hinuon sa atong kaunuran sa pag-recover gikan sa grabe natong trabaho or baklay. Ma-energize ang atong lawas niini. Fake news. Makabuang o makabuta kung matulog ta nga basa ang atong buhok. Ang tinuod, mauray damage niini ang pagkabasa sa atong unlan ug makalkag ang buhok. Apan dili gyud makabuang o makabuta. Fake news. Makarayuma
o maka-arthritis kung maghugas ta pagkahuman sa pagplansa. Ang tinuod, walay bisan gamay na lang nga kamatuoran niini. Autoimmune disease ang rheuma or arthritis. Fake news. Dili makaligo ang bag-ong nanganak hangtod nga mawala ang iyang dugo. Ang tinuod, kinahanglan nga magligo ang bag-ong nanganak aron makalikay sa mga infeksyon. Importante usab nga limpyo ang inahan nga gapatutoy o gasabaka sa bag-o niyang gianak. Fake news. Dili makainom sa presko nga tubig ang bag-ong nanganak. Ang tinuod, ang presko nga tubig mao ang pinakamaayo nga gaimnaon sa bag-ong nanganak ug magpagatas sa iyang tutoy. Bisan kung dili siya makahigop og sabaw, makapagatas ang tubig. Mag-inom lang og grabe nga tubig. Ang tubig maoy usa sa pinaka-importanteng butang para sa atong mga lawas, sa sulod ug sa gawas. Ug kung sige nato i-apply sa atong kinabuhi ang atong nahibaw-an karon dinhi niining lesson nato, makapalikay kini kanato sa daghang mga sakit ug problema sa lawas.